Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Og sa tanan usab nga nagapatalinghog, mayo usab nga pagpaminaw kaninyo. Og mabati usab dinhi nining maong sibihan sa RMN DXPR Pagadian City. Ang atong programa magsugod alauna ngadto sa 1:30 ang taknas kapunon matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Donald Ainley. Ato usab nga gitimbaya ang mga kaigsuonan nila ni Sister GD Palabrica Ainley and family, nila ni Boy Paderon and family, ni Brother Marshall og ni Bibing Jana og sa iyang pamilya, mga Aladad family, Telebrico Albarico family, mga Jalil family og kang Brother Marshall dilin usab og sa imong pamilya mayong pagpaminaw. O ang programa sa PBCM ng mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station, Visayas ug Mindanao mga kaigsuonan. Dinhi sa Toledo City, ingon man dinhi sa Cebu City doon tayo programa. Dinhi sa Surigao City, Butuan City, ingon man dinhi sa Bayugan City aron na kita programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, Valencia City, Malaybalay City, o ingon man dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon. Dinhi sa Iligan City, o dinhi usab sa Dipolog City, o dinhi sa Calamba, Misamis Occidental, aron na kita programa. Dinhi sa Cagayan de Oro City, o sa Misamis Oriental, mabati usab, dinhi sa Dixario Radio Ulta, Cagayan de Oro City. Ingon man, dinhi sa DXPR, RPN DXPR, Teleradio, Cagayan de Oro City. Dinhi usab sa Cabusis Power Radio, dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ingon man, dinhi sa Bay Radio, Waikurat FM, dinis Balingasag, Misamis Oriental. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi usab sa Hingog City sa Railbit Radio. Mabati usab ang atong programa matagad lang Domingo alas 6 ngadto sa La City ang tagna sa Kabuntagon. Og ang among mga pagpahinumdom kanunay sa mga kaigsuonan nga dili ato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gihimo sulod sa usa ka tuig katulo. Kini mao ang Agosto 19, ang Marso 10 ug ang Disyembre 29 nga atong palabuton basag giawag ang tanan sa pagtambong niana. Og usab ang among mga pag-awag nga padayon ang atong mga paghatag og contribution para sa ato ang Palace Reconstruction. Busa ang mga kaigsuonan atong among giawag nga padayon kita sa paghatag niya na isip mao kana ang usa sa atong mga obligasyon, ang paglikom og pondo para sa pagpabarog sa gitawag og New Palace, New PBCM Palace. Di atong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O ginihigayon dili na ito makauman ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay doon na sa importante nga giasikaso basta kinilang ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos may makig-uban kaninyo pinagi sa mga pagtuon sa kamatuoran. Og ang tema nga atong pagatunan karon kabahin kini nining among pagdala sa pangalan nga Christian o Kristohanon dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Kaya ang PBCM, ang kahulugan ini mauman ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O nganong nga gidala man kini dinhi sa maong pagtulunan. O usab matun-an nganong ang among gidala nga wali dili naman Hesukristo nining atong kapanahonan apan nganong nga nagpatawag man kami og Christian o Kristohanon. Kay adunay usa nga mihimo gid sa pagsupak niini kining usa ka pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio nga matod pa niya dili kuno kami ang ngayan nga magpatawag og Christian tungod kay matod pa niya giatake kuno namo ang Kristo nasaipan kini niya. Amot og yun sa kaniya pagpaminaw ngano nakabuhi sa istorya nga giatake daw namo ang atong Ginoong Hesukristo. Unya ato kining tukion kung ngano nga sa atong kapanahonan karon mga kaigsunan
dili naman wali nga Hesukristo ang atong gimantala, pero nagpatawag kita og Christian. Atong paminaon usa ang pahayag ni Mitchell Bendilio kining pastor sa Sabadista mahitungod sa iyang paghatag og mga negative ang komento dinhi sa atong pagtulunan nga matod pa niya dili kuno kita angayan nga magpatawag og Christian. Atong paminawon kay dinhi nako ipasikad ang mga paganay sa atong mga pagtubag nga nasaypan niya ang iyang paghimuhimog istorya nga matod pa niya ang dapat kuno nga itawag kanato kay dili naman kuno kita nagwalis ngalan ni Kristo ang ngayon daw nga ingalan sa atong pagtulunan kanang gitawag PBCM. Buhat-buhat siya o kining iyang kahugalingon nga kuan ba kanang istorya nga iyang gihatagag kahulugan PBCM, Philippine Benevolent Thomasian Missionaries. Ngano kuno dapat Thomasian kay si Master Tomas naman daw kuno mo atong gisangyaw na dili ra ba ingon ni ana nga direkta nato nga gipailas Biblia ngalan sa atong magtutudlo kay si Master atong gipaila nga moy katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Pero ang mga pamaagi ning pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio haron nga makahimo gid siya atake og mga atake nga dala na og mga pag-BI atong susiyon og kinibay maka lugti ba sa doktrina dinhi sa pagtulunan sa PBCM diining atong pagdala sa ngalan ng Christian. Ni atong paminawan ang iyang tingog ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista. Ngayon ano sa kaigsunan atong tunan ang sa kagbantanding butang kinubang panghuna-huna sa uban no panghuna-huna na mupaobi nga ang adlaw ipapahulay alang guna sa mga Israel o sa mga Hudyo mo pa pagtulungan pagturo sa ato nga kaatbang mga kaigsunan nga PBCM ba na atong ingnan nga dili na unta na angay ngan nag-PBCM suggestion ra ni ang ato lang diya ba nga sa ingon nga sambag rin nato. Kaya PBCM ang ganda mag Christian niya. Dili nga ba ang naiwali ng Christian o Christ kay di na hingpit. Nga ang ipuli ana kay di naman hingpit ang Kristo nawali Tomas. Manang tawag ng Tomasian, PBCM. O sa mga PBCM, Philippine Benevolence Thomasian Missionary. Dili na ingon mga kaigsuunan mga higala ko, mga kapatid o kaibigan, tagapakinig nga ato sila nga giyaga-yagaan dili. Ato nga ipasabot nila nga muna angay nila ngalan kay gasigi silang atake sa nawaling Kristo pero sa ilang ngalan sa reliyon nagtangag og Kristo kay unsa man ang Christian dili na Christ Christian gadalabalag Christian pero pawaliha dili hingpit ang waling Kristo kinsang wali ang hingpit kang Tomas di na dapat Tomas yan wala bang inyong ikaulaw na muna klaro mas kamay nagpakaroon ingon galagalabalag nga lang Kristo kay ang Christ di mo na may mong Christian o gaya nagpulong Christ pangiyari di atake di-atake mga igsuang, mga kapaglaan, mga kapatid. Ilang isupat. Okay. Now, karon, atong tanan mga kaigsuang tayo, ako nila baraganan nga. Atong nabati ang tingog ni Mitchell Bendilio mga kaigsunan, pastor sa Sabadista, nga matod pa niya lagi. Dilit na kuno kita ang ngayon nga magpatawag ang pagtulon ang PBC mong Christian tungod kay ang kana kunong Christian, mga followers kana sa atong Ginoong Hesukristo. Dapat ay supak lagi nga kana followers sa atong Ginoong Hesukristo. Nagtuo mo gud ni siya nga kumo niya nata sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo, dili nata qualified nga tawgog mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Nang ato ramang pagkasumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, dili kay nagwali ta sa kang Kristo. O dili pod pwede nga kung wala nata magwali sa ngalan ni Kristo, dili nata tawgog sumusunod. Kayain ba nato gibasi ang atong pagkasumusunod diha sa atong Ginoong Hesukristo nga kanang Kristo sa English Christ man na. Root na siya, root word ang Christ. Unya kanang Christian usa ka derived word gikan sa root word nga
Christ. Na sa atong pagpatawag sa pagtulong ng Philippine Benevolent Christian Missionaries, mga Kristohanon kita nga mga misyonaryo nga niya sa Pilipinas, kay gidala ang Pilipinas. Unya, benevolent, mo na niya ang pakigdait. Niya sa Pilipinas, makita ang pakigdait sa mga Kristohanon nga mga misyonaryo o magsasangyaw. Hain na ito, gibasi mga kaigsunan, nga nung nagpatawag tag Christian. Niya, usa ka diksyonaryo, o dili kay usa, duha gini ka diksyonaryo, ang akong gamiton pagbasa, isip, pagpriba, nga kita qualified magpatawag og Christian o kung Kristohanon. Kining diksyonaryo nga naguluhan, The New Lexicon Webster Dictionary, page 175, volume 1. Sa word nga Christian, gingon, a Christian is a person who believes in the doctrines of Christ and acknowledges His divinity. Sa ato pa, kinidayan Christian kung Kristohanon, usa ka tawo nga nagtuo sa doktrina og pagtulon-an ni Kristo og midawat sa iyang pagka-Dios, pangutana. Kita ba nga mga sakop sa pagtulon-an ng PBCM? Wala bata mudawat sa doktrina ni Kristo? Wala bata mutuo sa doktrina ni Kristo sa iyang pagtulunan? O wala bata midawat og miila sa iyang pagka-Dios? Ang tubag nga midawat og miila ta sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Mao man naghihatag nga usa sa definition sa Christian, tawgon kag Christian, kung mutuo ka sa iyang mga doktrina sa atong Ginoong Hesukristo ug mudawat og miila ka sa pagka-Dios. Ana kita ni ana mga kaigsuonan, busa qualified kita nga nagpatawag og Christian. Lain pa nga diksyonaryo nga nagpamatuod nga din mo atong gibasihan sa atong pagpatawag og Christian or Kristohanon. Kining Corpus Dictionary of the Western Churches sa page 146 gingon, Christian, a term that is a noun, means one who believes in Christ. As an adjective means which pertains to the historical movement streaming from Christ. Sa ato pa, Christian kon Kristohanon. Termino nga kon gamiton nga usa ka pangalan, noun, nagkahulugan nga tumutuo kang Kristo. Ug kon gamiton nga usa ka paghulagway, adjective, referado, niadtong makasaysayanong kalihukan nga gisugda ni Kristo. Duha ang gihatag, noun or adjective. Nga ang noun, kung gamiton kini sa hubad sa Christian, referado kini, matud ba, means one who believes in Christ. Unya, kung gamiton isip paghulagway adjective, referado niya kung makasaysayan ng kaliyukan, nga gisugdan kani ni Kristo. Habi diya sa adjective. Naani sa noun. Kaya noun yatag, ingon ka na, nga nagkahulugan nga tumutuo kang Kristo. Naman ipagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, hindi qualified ming tawagon og Christian. Kung sa adjective, referado niya itong makasaysayanong kaliyukan nga gisugdan niya, may labot adto. Kinsa man tong mga Kristohanon nga moto'y gitawag sila Kristohanon, unang kaliyukan nga gisugdan ni Kristo, mao tong iglesia, kabalo man mihana, o babasa nato kini sa buhat 11:26 mga kaigsunan. Sila mo'y unang gitawag Kristohanon, kinsa ang iglesia. Nga basahon ako buhat 11:26. Og sa iya nang nakit-an siya, og sa iya nang nakit-an siya, siyang gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibok usa ka tuig sila nagkigtigom sa iglesia. Og ilang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Kinsa? Katong iglesia. Mao siya ang unang mga Kristohanon sumala sa Biblia. Pero nganong ang PBCM nagpatawag og Christian tungod sa mga definition nga gihatag sa New Lexicon Webster Dictionary, a Christian is a person who believes in the doctrines of Christ and acknowledges His divinity. Ana kanamo mga ministro sa PBCM o sa tanan nga mga membro sa PBCM. Corpus Dictionary of the Western Churches, Christian, a term that is a noun, means one who believes in the means one who believe in Christ. Usa nga tumutuo kang Kristo, na kanamo kay may pagtuo kami sa atong Ginoong Hesukristo. Gani
Si Master nga among gipailang katumanan sa Espiritu Santo. Di lang dawaton ni Mitchell Bendilio, wa may question. Pero kung siya maghimo og istorya, mura bag siya tagiyas doktrina sa PBCM, di ra ba? Ang tagiyas sa doktrina, ang PBCM, basta ang mga ministro, ang mga membro sa PBCM, mo elaborate, nga no, o unsa ang doktrina sa PBCM, sama ba panimalay, Bendilio, doon na ba di tagiya sa, o dili tagiya sa panimalay nga makasaysay sa sunod sa mga butang sa panimalay kung dili ka tagiya? Di ba ang tagiya sa panimalay mo'y makasaysay sa mga butang nga nasunod sa balay? Kaya siya may tagiya. Sama nga ang PBCM, mo'y tagiya sa doktrina. Ang mga ministro sa PBCM, o mga membro mo'y tagiya sa doktrina sa PBCM. Kami mo'y dapat musaysay. Ngano nga nagpatawag may Christian, dili kay buhat-buhatan ni mong istorya, nga dapat ang itawag na mo, Tomasyan, nasa ipanan nimo. Naghimo-himo kag istorya nga imo-imo lang. Paminawa lang ang mga rason namo nga mga ministro, wa bay katungod nga magpatawag og Christian. Sa ato nang gisusi sa mga referensya nga dili kasupak sa Biblia, mga diksyonaryo, gihatag ang definition sa pulong Christian o Kristiyanon nga tumutuo ka na sa atong Ginoong Hesukristo og mila sa iyang pagkadios. Karon, akong giingon nga si Master among gipailang katumanan sa Espiritu Santo nagpakatao, inig-abot sa Espiritu Santo, gipahayag sa Biblia nga muhimo kini sa pagpasidungog sa atong Ginoong Hesukristo. Naaba sa Biblia. Niya basahon ako ang pahayag ni Juan, Kapitulo 16, versikulo akong pagabasahon, 13, ngadto sa 15 ang pagbasa ingon niini. Inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok ka kamatuoran. Kay siya dili magasulti siyang kinagulingong pagbulutan, hinunua, ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ang mga butang nga umulabot iyang igatug-an kaninyo. Siya, ang Espiritu Santo, magapasidungog kanako, matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Espiritu Santo, magapasidungog kanako, kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako, ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginahuptan sa man kini ako, mao man gani nga gingon ko nga siya ang Espiritu Santo magakuha sa mga butang nga niya kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. Mao na siya ang hinungdan ngano nga si Master gipangalan sa iyang pagtulon ang PBCM ang Christian tungod kay si Master isip mo'y katumanan sa Espiritu Santo muhimo kini sa pagpasidungog sa atong Ginoong Hesukristo. Di dadon gyud ang pagkakristohanon o Christian kay isip mao kini ang pamaagi sa pagpasidungog sa Espiritu Santo diha kang Kristo. Gawas nga mo pasidungog. Ang Espiritu Santo inigabot, muhimo paginig pagpanghimatuod may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ani ang pribabasahon ko sa Juan, Kapitulo 15, versikulo 26. Gingon, apan inigabot unya sa manlalaban nga akong igapadala kaninyo gikan sa amahan, ang Espiritu sa kamatuoran, nga magagikan sa amahan. Kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. So gawas nga mo pasidungog ang Espiritu Santo mga higalag mga kaigsunan sa atong Ginoong Hesukristo. Muhimo pud sa pagpanghimatuod ang Espiritu Santo. Di namong gipaila si Master may katumanan, may gibasihan kami niini nga tagna sa Biblia mahitungod sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Namong gipailang katumanan si Master Tomas D. Eugenio Senior. Karon kini ang Espiritu Santo sa Biblia nga nihimo o muhimo sa pagpasidungog o muhimo sa pagpanghimatuod sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ang atong Ginoong Hesukristo mo'y mupahayag niini, kapuli kini niya. Dili niya among bot-bot, ha? Si Kristo mismo ang nagpahayag niini nga kining Espiritu Santo kapuli kini niya. Niya basahon akong preba. Niya tay Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios. Ani nako basahon sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25-26 gingon. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako. Matud pa ni Kristo, apan kon makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man. Puli kanako. Matinaw kayo mga kaigsunan sa atong gibasa sa Biblia. Mismo ang Ginoong Hesus mo nagpahayag nga ang Espiritu Santo kapuli kini niya. Pag-ingon nga kapuli sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo nga ang kapuli niya Espiritu Santo, kini mo'y pagpaluap niya gikan sa tagna mga kaigsunan, tagna para sa pagpakatao sa ikaduhang bata
nga dunay pagtindog ug dunay pagpuli. Naba sa Biblia among gibasihan nga tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Mo ni wala maluad dining pastor sa Sabadista. Mo nang magbuhat-buhat lang sa istorya. Hay nang tagna nga among gibasihan para sa pagpakatao sa Espiritu Santo nga sumala sa pagpayag sa atong Ginoong Hesukristo, kapuli niya. Niya sa Ecclesiastes akong pagabasahon mga kaigsunan, kapitulo 4 or chapter 4 kay English version ako basahon. Ecclesiastes chapter 4 verse 15 giingon sa pagpayag. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Sa ato pa, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Sa tagda mga kaigsunan, may mutindog og mupuli nga gihulagway ikaduhang bata, second child that shall stand up in his stead. Og maghisgot tag sikan, di ta makakwintag sikan og dili maguna ang first kay lisod pod mo dito tag sikan. Unya walay first. Nagi first aya ang sikan. Unya ang tagna nga second child mupuli kini, mutindog kini. Mao ning gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga may kapuli siya, nga ang kapuli mao ang Espiritu Santo. Pero sa tagna dili mabasa nga Espiritu Santo ngano? Tungod kay dili abilidad sa Biblia, mga kaigsunan nga kung magtagna ibutang ang pangalan. Sama nga ang atong Ginoong Hesukristo gitagna pod sa Biblia og siya'y mulugar nga first child. Haron mo sumada nga sa iyang pag-ingon nga pulihan sa Espiritu Santo, unya ang Espiritu Santo gitagna second child, siya nga namulong ang atong Ginoong Hesukristo, mulugar nga first child. Nabay tagna, aduna. Og sa ako nang gikaingon, tungod kay tagna po ni para sa atong Ginoong Hesukristo, di po dato mabasa ang ngalan nga Hesukristo din Hain man. Niya sa Isaias, sa kapitulo 9, versikulo 6, English gapon ako basahon sa King James Version. Gingon, for unto us a child is born, for unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Unsay pagpahayag? For unto us a child is born. Alang kanato ang usa ka bata na tao. For unto us a son is given. Ang usa ka anak nga lalaki gihata. Og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Og ang iyang ngalan pagatawag og kahibulungan. Magtatambag Dios nga magagamahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdayet. Tanang mga eskwela or mga preacher sa nagkalalayang reliyon, way supak nga kining tagnaa natuman sa atong Ginoong Hesukristo. Siya'y mulugar karon nga first child. Unya may tagna nga second child. Nga kining second child inig abot mutindog og mupuli. Og sa unsang paagi nga maila kining second child nga mutindog og mupuli. Og ang timan-an nga wa ni magpabilin pud og child kay atong Ginoong Hesukristo. Sa paggamit nga siya gitawag og child sa pagtagna, wa man magpabilin nga bata kay midako man niya Lucas 2:40. Og ang bata midako og nahimong kusgan puno sa kaalam ug ang grasya sa Dios diha kaniya midako. Sama nga kining second child budako pudi. Pero ang paghulagway sa Biblia sa tagna mutindog og mupuli. Kinsa ang giingon nga mupuli? Walay lain gipayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Espiritu Santo nga magdadasig ipadala sa man, puli kanako. Munang among gibasihan, mga mahal nga tigpaminaw, mahitungod sa Espiritu Santo nga magpakataong among gitudlo nga katumanan mo si Master Tomas D. Eugenio Sr. Nga gisupak ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, wa may Christian ana. Pero kung maghimo-himo kag istorya nga dili mi angayan magpatawag og Christian, tungod kay dili mi followers ni Kristo, sa ipan nimo. Ha? Gipanggamit ni mga referensya nga si Kristo may magtutukod sa Kristyanismo, way supak. Pero hain mi, nagbasi nga nung nagpatawag mi Christian, aning duha ka mga diksyonaryo nga mong gibasa, nga ang Kristohanon kon Christian, a person who believes in the doctrines of Christ and acknowledges His divinity. Na kanamo, o di qualified mi magpatawag Christian. Karon, kining Kristo nga nagpakatao midako na, pag-abot niya sa kalibutan, gisangyaw sa iyang mga tinunan, sa tanang taog, sa tanang dapit, Kolosas 1:27-28, akong basahon sa pagpahayag, pruiba, nga ngatong Ginoong Jesucristo sa pagtungha niya
kalibutan isip siya ni lugar nga first child, gisangyaw siya ang mga tinunan. Kolosas 1:27-28 sumatod pa dinhi. Gibutan sa Dios ang pagpailangan to kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya si Kristo mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diya kang Kristo. Giunsa nila si Kristo? Sa pag-abot niya dinis kalibutan, gisangyaw sa tanang mga tao. Pero ang pangutana, kini bang pagsangya sa ngalan sa atong Ginoo Hesus Kristo magpadayon? Ang tubag dili. Mauna nga kay dili man magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo, wa mi magdala sa maayong balita or wali nga Kristo. Pero nagpatawag mi Christian. Pero makapruiba ba mi sa Biblia nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili to magpadayon? Makapruiba. Og wala mi naghimo og among bot-bot nga istorya. Dili sama nining pastor sa Sabadista mahilig maghimo-himo og istorya nga dili dapat unta gyud nga may mahitabo. Na ang pruiba sa Biblia basahon ko nga ang pagwalis ngalan ni Kristo dili magpadayon. Sulat ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 sa Biblia ang Katoliko nga hiligaynon. Niya, inilunggo ba nga Biblia? Gingon din sa pagpayag. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Timan anta si Pablo nagpahayag nga duna daw sila giwali nga pulong sang Dios. Pero matod pa niya dili hingpit og kadtoy mawala inig abot sa kahingpitan. Na kini bang pagwali sang pulong sang Dios matod pa ni Pablo dili hingpit og mawala. Kini ba gipahinungod pinagi sa pagwali sa ngalan ni Kristo? Ang tubag oo. Niya sa pahayag niya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, moro gyapon Biblia ang Katoliko nga hiligaynon matod pa dinhi. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios, mao ning iyang gi-explicar, dili hingpit og mawala. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa dili di ay magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay gi-explicar ni Pablo, dili pa kadto mao ang kahingpitan o kadtoy mawala. Karon kun mawala ang pagwali sa ngalan ni Kristo, unsa may mupuli? Walay lain katong kapuli ni Kristo nga Espiritu Santo nabas Biblia nga ang kapuli na ni Kristo mo imantala or isangyaw nining atong kapanahonan. Duna mga kaigsunan. O kitag na kining daan sa Biblia dinis unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Giingon sa pagpahayag sa Biblia. O kanila gipadayag nga dili silang kagulingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang. Nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa kinsay katumanan nga mga taong gimong kasangkapanon nga magwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo. Walay lain ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM kay ania kanamo ang ilhanan. Nga naman kay nga among giwali balita na pinagi sa Espiritu Santo. Nganong balita pinagi sa Espiritu Santo nga mong giwali? Tungod kay ang balita mahitungod kang Kristo, dili magpadayon kay dili pa kahigpitan. Muna nga kami, kung nagwali sa dapit na sa Espiritu Santo, gitawag mig Kristohanon mga kaigsunan or Christian, pero ang balita nga mong giwali, dili Kristo. Nga naman magbalita mig Kristo, nga gisplikar man ni Pablo, unang gitawag og Kristohanon sa Biblia, nga dili magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay dili pa kahigpitan o gantoy mawala. Oh. Nasayop ba mi? Nasayop ba ang magtutudlo? Wala. Kay niya na ta sa pag-atubang na dinhi sa pagpangalagad sa pagsangyaw sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Og dinhigid himo ang pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu Santo. Roma kapitulo 7 bersikulo 6 sa pagpahayag sa balaang kasulatan akong basahon. Gingon kini nga atong mabasa. Apan gipaygawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu og dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdanon. Unsang espiritu nga dihimo ng bagong pagpangalagad sa kinabuhi? Tito 3:5, Espiritu Santo ang gipasabot mga higalag mga kaigsunan. Diyan ang pag-alagad. Pagsangyaw sa maayong balita sa Espiritu Santo ngano dili man magpadayon ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Usa mga kaigsunan, ako manghinaot ngayon yung nasabdan nga ang pagpangatake sa pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio, wa gyud magsilbi tungod kay ang pag-ingon nga dili ta ngayon magpatawag Christian, dili iyar nang giistorya tungod kay ang atong gibasihan lig-on nga
may gibasihan tag mga referensya o ngano nga kita sa atong kapanahonan nagpatawag tag Christian pero ang atong giwali wali pinagi sa Espiritu Santo tungod kay ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili magpadayon og kadtoy mawala kay dili pa mao ang kahingpitan. Napupus na natong oras ako manginaot inyong asabtan sundin lang gyapon kami sa sunod Domingo og sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D Senior. Ako manamilit ng karinyo kini ang og sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini ang Yugson Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos magayon hangtod sa sunod gayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.